Mukapin na sa 7,000 ka hektarya ang gilapdon sa pananom din sa Region 7 nga grabeng apektado sa El Nino. Giba naman sa Department of Agriculture nga maabot sa 150 milyones pesos ang natalang danyo sa Huaw. Apan matod sa ahensya nga padayon paghihapon silang nanghipo sa kinatibuk ang danyos ug paghimo sa tukmang mga lakang aron kaminusan ang grabeng epekto niini. Ang report ni Nico Sereno. Muabot sa 7,000 hektaryas tanan sa mga pananom. Kini ang natala sa Department of Agriculture nga naapektuhan sa nagpadayon nga El Nino sa tibuok Central Visayas. Apektadong mga pananom ang bugas humay, mais, mga utanon, saging ug mangga. Sa dato sa ahensya, labing dako nga area nga apektado ang lalawigan sa Bohol nga dunay 3,900 hectares. Kapin 700 hectares ang naapektuhan sa Cebu, 3,000 hectares sa Negros Oriental, ingon man 130 hektaryas sa lalawigan sa Siquijor. Ang nakanindot rasad kay karon mga panahon na during the week El Nino, wala na ta kaay farming activity kay ang season nato sa harvesting na human naman during previous month. Unya karon nga mga panahon na mo ni gitawag og kanang wa gitay activity kay sa farm kay ang planting season nato kay karon namang next month to July. Kung sumadahon, gibanabanang moabot sa 150 million pesos tanan ang natala nga danyos sa mga crops gumikan sa El Nino. Lakip sa mga laka nga gipatuman sa ahensya ang information dissemination alang sa mga mag-uuma sa mga angayang buhaton. Ingon man pag-andam sa buffer stocks sa mga seeds aron magamit kung panahon na sa tingtanom. Padayon pahinuon ang monitoring kay gilaumang magpadayon man ang epekto sa taghuaw. Na may ulan panagsa tinga ang ato mga farmers gani na ila ni feedback naman sila nga positive na kuno sila kay basin og magsige-sige ng ulan kay og imuhang sa ato la layman's lang tano kung ato ang tagamtamon murag pipila ka adlaw nga kuana regular na ang mag-uwan magabi nga na, and we're hopeful nga mopadayon ni siya pero ang advice pa is pag-asa until August pa. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.